Mga tinugyanan sa kusog. Marcos Kapitulo 12, versikulo 30. Og higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan, og sa tibuok mong kusog. Ngadto sa matag tawo gitugyan ang individual nga mga gasa nga gitawag og mga talento. Ang uban nag-isip niini nga mga talento nga limitado lamang sa pipila ka mga tawo nga adunay labaw nga mga gasa sa pangisip ug pagkahinyo. Apan ang Dios wala magpugong sa paghatag sa iyang mga talento ngadto sa pipila nga gipaboran. Sa matag tinugyanan gitugyan ang usa ka espesyal nga gasa diin siya manubag sa Ginoo. Panahon, pangatarungan, paagi, kusog, gahom sa pangisip, kalumo sa kasing-kasing, ang tanan mga gasa gikan sa Dios, gipiyal nga gamiton sa dakong buhat sa pagpanalangin sa katawhan. Diha sa kauluhan sa kusog, usa ka bililhong talento ang gitugyan ngadto sa mga tawo alang sa paghago. Kini mas bililhon kaysa bisan unsang deposito sa bangko o kinahanglan nga mas mahalon pag-ayo. Usa kini kapanalangin nga dili mapalit sa bulawan o pilak, mga balay o mga yuta, ug ang Dios na kinahanglan niini nga gamiton nga maalamon. Walay tawo nga adunay katungod sa pagsakripisyo niini nga talento ngadto sa makadaot nga impluwensya sa kawalay aksyon. Ang tanan adunay tulubagon alang sa kapital sa pisikal nga kusog sama sa ilang kapital sa mga paagi. Ang importante nga leksyon sa kontinto nga kakugi sa gikinahanglan nga mga katungdanan sa kinabuhi, kinahanglan pa nga makatunan sa daghang mga sumusunod ni Kristo. Nagkinahanglan kini og dugang nga grasya, labaw nga hingpit nga disiplina sa kinaiya, sa pagtrabaho alang sa Dios sa kapasidad sa mekaniko, magpapatigayon, abogado o mag-uuma nga nagdala sa mga lagda sa Kristyanismo ngadto sa ordinaryo nga buluhaton sa kinabuhi kaysa pagtrabaho ingon nga usa ka giila nga misyonaryo sa dayag nga dapit. Nagkinahanglan kini og usa ka lig-on nga espirituhanong ugat sa pagdala sa relihiyon ngadto sa trabahoan ug sa opisina sa negosyo, pagbalaan sa mga detalye sa adlaw-adlaw nga kinabuhi ug paghanay sa matag transaksyon sumala sa sumbanan sa pulong sa Dios. Apan mao kini ang gikinahanglan sa Ginoo. Ang relihiyon ug buluhaton dili duha ka managlahing butang, usara sila. Ang relihiyon sa Biblia kinahanglang mahiusa sa tanan natong buhaton o isulti. Ang balaan ug tawhanon nga mga ahensya kinahanglan nga maghiusa sa temporal ingon man sa espirituhanon nga mga kalampusan. Kinahanglan natong higugmaon ang Dios dili lamang sa tibuok kasing-kasing, hunahuna ug kalag, kundili sa tibuok kusog. Kini naglangkob sa bug-os, intelihente nga paggamit sa pisikal nga mga gahom.